Ito dito eh. Ito to. Yan to tangan to. Naman. To dagang kikuan nga to. Sundot ako nimo. Nakita ko yung kuan dito haw niya. Makadingan to na to. Pikto na to. Para may bitin kasi. Ha? May bitin na to. Ay, may bitin na to eh. Bitin eh. Oo, maka ng bitin. Tata. Sakit kastiyan ay. Kikagos balay. Pabutuan sa kalbunan. Bangon ko. Suran ko na ay. Sudya na kong paron. Kaasa ko pa ni. Papunta doon kabanuhan ko. Ahat. Tamusin na. Tamusin na. Kamay sa kinagundo doy. Bro, dapat. Asa tabi tadi? Oh. Anak ko doon dito, dapat. Dito mo kung haw ko no. Nya. Kay dani kay dalo mo kayo. Kay dani batul ako Dapat. Naipiri sa una. Mo sa dadag batul. Ay, nang bato. Ay, gamay ng bato. Misa. Kanina ng bato. Ni ita kay. Ni ita kay. Apa tu kuan sa dito? Taong buang no. Laro daw. Ay, di katok haw tong tirada ron. Maigo ani pitik. Sarap. Di hospital miteriyon. Kailan Na, kuan gina ni bato ben daun sa. tayo magdas ko kuan bato. Ade sa kapalupig da. Ini Lagi mo da. ko lagi to. Dah. Sa. Patay. Yan oi. Tao ni ka kuana. Ur bazari. Kuan betay ilo anir ba? Tandaan kau rin patay tadi. Ay mengukoy ron ni ron. Ano ay? Wala ba ilo ni puro man ka ng kuan, haguloy. Katatular ba ng kuan na ba? Murag na taghaw ani. Murag pa ay. Kung dibangon lain mong tiyara ko na eh. Kung upo niya, marang mga ibitok siya na eh. Son, dugay mo kalibangon. Ang lain mo kong kabuhay po. Dali pa na. Magibingar pa kayo marang kuwan ako. Paminaw marang kuwan tok mo. Lantan. Naaman ni sa kuwan eh. Kurukutok. Kuyawan na niya eh. Dili mo hospital, interviewhan. Hindi na kita sabi. Kiuna man, kiuna akra. Ay, kiuna kamay. Dako ano? Duki. Ay. Abay tao. Aron perti mang yawan ta dai. Ako may ko ni, ako rin usan ni libag. Dali ko anar ba, puro tutok ba? Wala mang adlaw ni. Tao ko ana. Bunan ka. Saya suruh din tao ko, mingog sa kayo. Atulag na ni. Wala. Oh. Pariha kita nglaw na to haw ini pabida. Kadagdagan bis ka pa rin. Ibang ko ba ko diri? Ibang para. Utul-utul ko tiyan na kay. May kualing disod ko kay. Tiyan ako. Baka so bitok ning kuan ay. Kaya na dugan mo ka kuan. Bangon ngay ko ini. Suwa. Wa mo gini kuan eh, mita yan eh. Inag agtan og haw ni ron. Nagkan yun ba yun eh. Sorry ka ko, sugi na yung pagkakuan na rin ako. Tanga din sa kuan, kulbunan. Kandam kong iluan eh.
Kinirbang agunoy ilo na ko ini pintirbang katula ni. Bidal asula di ko ana talbungo na. Napagis kabanuhan. Agunoy bring ako kuan ilo. Di ba kaniro magkatol ako lubot ani. Wal pait ni kuan malibag kita ko sa. Ako nagbay hawro ni ron narbay kasika sa bao. Tigil ba buhak ang kuan. Ini pandai sagbok. Pinakas na. Ay, ano naman kaya at kita na ba to? Kita ano kaon na nga. Hapak ta. Hindi. Oh. Ano mo liyo? Oh. Lamat yan siya. Ay! Ika! Ika! Pagka magparang kong dugan eh. Hindi nakuwas ba itong kuwan? Yapak sa akong dugan. Pusti ang nasa kuwan eh. Lagi ko tuhan eh. Ani rin kita buhay na ko. Tahu lagi. Lihat sih. Tahu mandi eh. No. Tahu na sih. Ini lagu magun-agut. Berbau.